Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. Estranyo sa gugma. Unya, angal ka? Ha? Angal ka? Siguro ka? Nawa sa ko'y problema ni mo? Dalia! Dili! Ako din Hain mo! Maglaglaab sa... Dalia! Hoy, Jose! Naninda taon ko! Ayaw pag sa mga bata sa O, di pagda. isuroy yun akong akong kuyog tindag nimo, ayaw snacks. ka mugos. Tungod kay kuwaw nang Dili, imong mahimo, ipadang mahimo, kwarta mahimo. na mo. Rason na lang mo. Ay, ginuumabaw ko. Nga nagplano kang manglaki. Kay gusto kang mubawas ako. Ay, sos! Kung mahimo palang ilisan ta kakaron dayon, ilisan na ta ka, oy! Ilisa sige, ilisa ko. Pero sa di, patok on taga. Bullshit! Kanito nilino akong una! Naunsa naman ka eh! Layas, Jose! Layas! Hadlong ko na ko ni maglayas-layas! Oh! Malayas ko, Dalia! Oh! Malayas ko! Dalia! Lele! Pusta nga ako mga sapot! Isuot sa kumbang! Sige na! Ayaw lang nakaw pa. Ma, ayaw rin na palayasan si Papa, Ma. Salbahis na ng inyong amahan. Wala siya gugma nato ngayong pamilya. Ay, sus! Magdrama man ka diha sa tubangan sa itong anak! Unsa man? Gusto lang yun ka nga mapatuon nila na buutan ka ug ako lang yun ang buang? Oy, nag-oo ko, oy! Nag-uli mo si imong uyang mga dinsyo sa una! Hoy, salbahis! Salbahis ka! Ayaw ipahid na ako ang imong sa, ha? Layas na! Layas! Layas lang bitaw ko! Oh! Bahala! Ayaw rin niya iba. Ma, anak pa lang sa si Papa, Ma. Bitaw mo. Wala si Papa kumalayas na mo, Papa, Ma. Ayaw na pa lang si Papa. Mas maayo pa ugwa mo'y amahan. Kaysa naa pero muragwa lang gihapon. Ayaw na si Kikilak, Lily, oy. Be. Sige, mag-away sila si Mama o Papa. Unya, milayas man si Papa. Ikaw, asa mang kalaban? Ni Mama o ni Papa? Ganahan man ko ni Mama. Pero ganahan man sad ko nga naara si Papa. Bitaw no, magampo na lang ta. Nga naalang silang duha. Oh. Nga nang ibalik man ka, ha, Jose? Di ba gipalayas naman ta ka? Kay mo layas lang bitaw ko. Magbuwag na tayo! Huwag mo ka na imong gusto! Ay dugay na kung gusto makigbuwag ni mo, Jose, oy. Gagmay pa ang mga bata. Oh, karon, ato giniipadayon. Kay dagko na ko ng mga bata. Layas na lalagi. Kung ayaw na gyud pakita na mo, ha? Ayaw na gyud. Oh, magbuwag ta. Pero, kinalang magtag sa tagbata. Unsa? Dili, ha? Dili na mahimo. Ako inahan ko. Busa arena ko ang mga bata. Dako-dako na sila oy. Makapili na sila 15 ilang kuyugan. Dalia, nag-away na sad sila si Papa si Mama. Sa, Bitaw, magbuwag na kitingalan na sila. Ano bang magdaman yung kang bata, ha? pamahan sa ko nila. Usa kinalang. Laina, oy. Pwede kung usa. Magtag sa ta. Kaniya! Dali! Dalia, di lang ta magbuwag. Anya, Gitawag madaling papa. Pila na mga bata. Lili! Dalia! Unsa man mo? Mga bungol mo! Dali mo dali! Ha? Oh, Nakiisugot na mo pa.
Unsa may sugo na mo pa? Jose! Wa ko isugo ninyo. Ayaw na lagod lisod-lisura ang huna-huna sa mga bata. Imo ning gusto, Lorita. Ay kalimot ha? Ay kalimot na. Ala, kamon duha. Pili mo. 15 mo uban ako. Pagpili. Nayabag ka na gid, Jose! Nausa ba ka? Gusto mo lang gid mo libogo ng una-una sa mga Sige, bata. Unsa mo Dalia? Ikay mo uban ako sa siyudad, ha? Ayaw lang mo pagbuwag si mama pa, oy. Anak, dili na mahimong magtipon pa mis inyong amahan, Dalia. Lili, gipulaan ako siya pagpasagad na to. Kung gipulan ka, labaw pa kung gipulan. Sige na, 15 mo uban ako sa siyudad. Ikaw, Dalia? Ikaw, Lili? Saan? Dagan, Dalia! Punta ko, Lili! Hoy! Dalia! Lili! Asa mo? Balik mo dali! Unsa man? Pabunan mo! Balik mo! Ano na lang tatapin sa baybayon man ako, Lili. Lainasan na lang mamang papa, oy. Magbuwag manggit ay sila. Bitaw, batian nila, oy. Dalia, di ba yagit na magbuwag ha? Pero kinalang magbuwag ta. Aron dili na mo hilak si mama. Unya, kasi may mo laban ako kung awayon ko. Tao ka lang ko. Ibis na nasa ko, ako'y maaway si mong kontra. Unya, kasi may muuban ni Papa. Kasi may mabili ni Mama. Mag-pick na lang ta. Ha? Mag-pick ta? Oo, mag-pick ta. Ang mapildi. May muba ni Papa sa syudad. Unya, ang mudaog, mabili ni Mama din sa isla. Oo, Unya, ganahan man kumuuban sa syudad. ha? Ganahan ka sa syudad? Kaysa din sa isla, Lili? Oo, puol man din sa isla. Ikaw, ang sa may imong ganahan. Mas ganahan man ko din sa isla. Niya, ganahan sab ko ni Mama. Maluoy man ko niya. Huwag ko'y niyambiyaan. Ako sad, maluoy ko ni Mama. Unya, ganahan man sa kumuadto sa syudad. Aw, sige. Di na lang ta mag-pick, oy. Ikaw nilay uban ni Papa sa syudad. Dalia! Lili! Hain mo! Dalia! Jose, naunsa ka ba? Ayaw pug sa mga bata sa pagda. Kuway mo kuyog nimo, ayaw pamugos. Dili mahimo nga way mo uban ako, Lorita. Magtagsa kitag bata. Dili nimo mahimong buhagon ang managkaluha, Jose. Amahan sa ko nila, Lorita. May katungod ko sa mga bata. O dili may tabong musugot ko nga anak nimo ang duha. Dalia! Lili! Hain mo! Dalia! Maduo lang unya ko ninyo din ni Pirmi ha, Dalia. Uchot. Unya, kung doon ay mangaway nimo sa syudad, ina nga nakaigsoon nga malapan nimo nga isog ha. Oo, ako sila halukon. Unya, ang atong payag-payag nga duwaanan, ayaw gub-aha. Uy, di man dyan na nakugupon. Kay magtuwa man ta dini. Inikuli na nimo. Sige, sige. Magduwa ng taog maayo. Kung maduwa mi ninyo din eh. Sige ha. Lili, hain mo! Papa! Dalia! Papa! Dalia! Lili! Muuban din mo pa. Dili ha? Dili ka mahimong muuban sa syudad sa salbahis mong amahan, Lili. Nakaukomres Lili, nga siya ang uban ako, Lorita. Bosa, pasagdan ta sila, pumupili. Siya naman, Lili, peligro ang syudad. Peligro po yan ang syudad. Muusap dig utok sa tao. Wa ka makakita sa imong amahan? Kung wa pa siya motunob og syudad, dili unta siya matakdas kabuang siya mga kauban sa trabaho. di na ta maglalis pa, Lorita. Sige na, Lili. Ipusa ng imong sina. Kay manglayas na ninipita. Lakaw na, Dalia. Tabangi imong kaluhas paghipos sa iyang mga sinina. Dali! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!